Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon og ning taknas kagabion ani na pud tay mubo nga pagpaambit sa mensahe sa pulong sa adunay ning taknas kagabion og maayong gabi kaninyong tanan akong mga viewers og mga kaigsuonan diha sa pagtuo, mga kaigsuonan diha sa adunay Yeshua HaMashiach. Shalom alino we alkol Israel ang kalinaw maanaa kanato og sa tibuok Israel. Kain ano'y kulim laasot dabar ni gid haimit ay labiad haimit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Atong balikan sa makadyot mga kaigsunan ang atong topic sa miaging Bernes bahin sa Trinity mahitungod sa gisulti sa libro sa Trinitarian nga 100 Bible Lessons bahin sa persona. Nga ang nakapahimong persona lagi kuno sa Dios Amahan tungod kay nagbaton kuno kini sa tawhanong kinaiya. Ang Elohim wala gayud magbaton sa tawhanong kinaiya. Hinunoa ang intellect, emotion ug will nga anaa sa tao iya kana sa Elohim. Dili kana tawhanong kinaiya magsuon. Iya kana sa Elohim gikan kanang intellect, emotion ug will nga anaa sa tao, nga anaa sa usa ka persona. Iya kana sa Elohim gikan. Dili kana tawhanong kinaiya. Sa pag-ingon sa Elohim sa Genesis 1:26 nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Nga pariha kanato bot ipasabot niya na nga gibuhat niya ang tao nga adunay intellect, emotion ug will. Apan ngalan nga tao, ngalan nga persona kini makita og mahikap. No? Ang Elohim kay dili man siya makita o dili mahikap, that's why nga dili siya matawag nga tao, dili siya matawag nga persona. Ang paghisgot sa 1 Juan 5:6 ngadto sa 8 sa tulo ka mga saksi dinhi sa yuta nga mao ang espiritu, tubig ug dugo ug didto sa langit mao ang Amahan, ang pulong ug ang Ruach HaKodesh, wala magpasabot nga doon na tulo ka persona. No? Wala na magpasabot nga doon na tulo ka persona. Kay bisan unsaon nimo pagpangita og persona dinhi sa 1 Juan 5:6 ngadto sa 8, wala kay makita bisan usa. O wala sad ni magpasabot. Wala sad ni magpasabot nga dunay tulo ka managlahi nga Elohim dinhi. Kay ang Biblia kanunay nagsulti nga aduna lamay usa ka Elohim. Apan nagbaton sa daghang mga titulo og mga opisina. Na example nako ang usa ka tawo diri sa Cebu nga si Doktora Lourdes Lebres Rosaroso, no? Nga usa siya ka doktora at the same time usa siya ka doktor o usa sad siya ka teacher. Kay naa siya kaugalingong eskwelahan. So, moadto kas opisina sa iyang pagka-abogado, attorney ang imong tawag niya. Moadto ka sa hospital, diin siya adto siya nanambal, doktor ang imong itawag niya. Kung moadto sad ka sa iyang eskwelahan, diin dito siya nagtudlo, teacher na sad ang imong itawag niya. So, ingon usab ni ana ang Elohim, bisan daghan og mga titulo, apan usara siya ka Dios, usara ka Elohim. So mala pa sa atong mabasa diha sa Santiago 2:19, kung ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka niya na. Ngani ang mga yawa nagatuo og nagapangurog usab sa kalisang. Sa 1 Timoteo 2:5, adunay usa ka Dios nga tigpataliwala sa taog sa Dios. So usa lang ang Dios. Efeso 4:5 ngadto 6, dunay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka Dios. Usa ka bautismo, usa ka Dios. 1 Corinto 8:4, imo sa mabasa diya nga alang kanato aduna lamay usa ka Dios. Sa Deuteronomio 4:6, pamati o Israel, ang Adonai Eloheno, ang Adonai usara. Shema Israel, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Usara gyud ang Elohim mga kaigsunan. Sa Genesis 1:26 nag-ingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa ato pa naa siya kauban sa pagbuhat. Kay ang gigamit nga word is nato o atong.
So plural matod pa nila, naagid siya kauban. Oh, naagid kuno siya kauban. Kinsa may kauban sa Elohim sa pagbuhat sa tao? Ha? Ang tubag. Wala. Walay kauban ang Elohim sa pagbuhat sa tao. Hinumdumi nga ang Elohim, mga igsoon, adunay mga malakim nga kauban dito sa langit. Unsa mga malakim? Mga angels. Ha? Nga pwede niya pakikistoryahan bahin sa iyang plano. Apan usara siya nga maoy nagbuhat sa tanan. Pila ka buok mayor sa usa ka lungsod, di ba usara? No. Pero naa ba siya mga kauban nga mga opisyalis? Naa. O kanama kauban sa mayor nga mga opisyalis, mao na ang iyang ika-istorya o pakikistoryahan kung doon na siya plano nga usa ka project alang sa usa ka lungsod. Moingon na siyang atong himuon kini. So dili sabton nga pag-ingon sa mayor nga atong himuon kini, dili sabton nga duha o tulo sila kabog mayor. Usara ang mayor. So nga nasa ang Elohim sa paingon niya atong buhaton ng tao, dili sabton nga duha o tulo sila ka Dios. Naa siya mga gikaistorya nga mga malakim niya mga igsoon. Oh. Karon, balikan nato sa Genesis 1:27. Unsa may giingon diya? Pag human dito sa 26 nga, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Pag abot sa 27, o gibuhat sa Dios ang tao sama sa iyang kaugalingong dagway. Iyang, singular na lang, nag-inusara na lang siya sa pagbuhat sa tao, mga kaigsunan. Walay kauban ang Dios sa pagbuhat niya sa tao o sa bisan unsang butang sa kalibutan. Kay mabasa nato nas Isaias 44 versikulo 24, sa giingon niya, mao kini ang giingon sa Adonai nga imong manunubos, nga maoy nag-umol kanimo didto pa sa tiyan. Ako mao ang Adonai nga maoy naghimo sa tanang butang, maoy naghikyad sa kalangitan og nagbuhat sa yuta. Ako ray naghimo ni ining tanan. Oh, di ba? Ako ray naghimo ni ining tanan. Wa siya kauban, mga kaigsunan. Oh, wa siya kauban. Gibuhat niya ang yuta, pinaagi siyang gahom, pinaagi siyang kaalam, pinaagi sa iyang pagka-Elohim, pagkagahom, mga kaigsunan, pero wa siya kauban nga Dios o lain nga Dios. Walay laing Dios nga kauban ang Elohim. Ako ray nagbuhat ning tanan. Mabasa sa nato nas Isaias 43 versikulo 10 ngadto sa 11 nga siya ray manluluwas. Siya ray manluluwas, wa siya kauban. Wa siya kauban nga laing Dios. Mo na siya ang kamaturan. Nabay tingog ang madungog ba? Okay, salamat kay sa Dunay. So ani na ta sa topic nato karon, mga kaigsunan. Ato ako lang tong ibalikan daklet ang wa nato matiwas ni atong miaging pagpasabot bahin sa Trinidad. So atong balikan anhin na ta sa topic nato karon, mga igsoon, nga unsay kahulugan sa pagpanguros. Mo na siya. Unsay kahulugan sa pagpanguros. Daghan sa mga Kristiyanos nga mga Katoliko wala makasabot sa kahulugan sa pagpanguros. Mo na kamaturan. No? Mao gyud kamaturan. Ngani usa ka judge sa among lungsod kaniadto, mga igsoon, si Anhing Judge Aguilar dito sa Alubihid, Misamis Oriental, gipangutana sa akong anhing lolo Islao kung unsay kahulugan sa pagpanguros. Ingon sa akong lolo, Judge, Katoliko magiga, unsa may kahulugan sa pagpanguros? Matod pa sa Judge, tuod law, no? Katoliko po, nahimo na lang kong judge. Wa gid ko kahibalo kung unsay kahulugan sa pagpanguros law. Ha? Wa gid ko no siya kahulugan sa wa gid ko no siya mahibalo sa kahulugan sa pagpanguros. Matod pa sa akong lolo, judge, ang pagpanguros, matod pa sa akong lolo, sumpa kuno sa panuway, sumpa kuno kana sa panuway. Matod pa sa judge, tinuod alaw, matod pa niya. Ni agree ang judge. Muna itubag sa judge, tinuod na law. Kay Islaw man ang ngalan sa lolo. Nga,
ang pagpanguros sumpa kuno kana sa panuway. Sa ato pa kumpirmado sa usa ka judge nga ang pagpanguros sumpa sa panuway. Mao bitaw mga igsoon nga inig-agi nimo sa sementeryo manguros ka. Di ba? Kay daghang panuway sa sementeryo. No. Inigsulod usab nimo sa simbahan mangurosod ka. Kay daghan man sad panuway sa simbahan. Mao nay kamaturan. Gisodlan ko ng simbahan og mga patay. Mga daghang panuway diya. Og inig atubang sab nimo sa pare, mangurosab ka. Ano man? Kay panuway man sad ang pare. Og ang pare mobalo sad og panguros nimo. Munang kurusan sad sa pare ang mga tao anaw dakoon ko ng kurus pare. Di ka magkaitas pare nga manguros og ana siya mo tudlo sing agtang. Ang iya kurusan mo dako kayo. Panuway mong tanan. Muna sumpas panuway ang tanang nanimba puro panuway. Munang kurusan sa pare. Muna mo balos ang pare pagpanguros kay ini katubang sa pare manguros masad mo. Nga balos ang pare yung panguros panuway sad mong tanan. Nga naman nga inig panguros mga igsoon nga naman nga inig panguros sabay man sad ang paglitok sa ngalan samahan, di ba? Ana sa ngalan samahan. Nganong isabay man sad ang paglitok sa ngalan samahan, unya agtang ang gitudlo. Sa ngalan sa anak, tiyan ang gitudlo. Sa ngalan sa Espiritu Santo, abaga ang gitudlo. Amen. Baba ang gitudlo. Sakto kaha ang ilang gilitok. Mangigsoon, natukma kaha ang ilang gilitok sa ilang gitudlo nga sa ngalan sa amahan agtang ang gitudlo, sa ngalan sa anak tiyan ang gitudlo, sa ngalan sa Espiritu Santo abaga ang gitudlo. Ang ngalan ba sa amahan mao ang agtang? Munay pangutana. Buot may pasabot nga ngalan sa amahan agtang kay nga naman may tudlo sa ngalan sa amahan agtang itudlo. Mo ba ni ngalan sa amahan agtang? Ang ngalan sa anak tiyan? Ang tiyan maitudlo. O ang ngalan sa Espiritu Santo abaga ang itudlo. Tinunto kayo ang gibuhat sa mga Kristiyanos nga mga Katoliko makalilibog. Nagbuhat sila sa wala nila masabti mga kaigsunan. Maunay kamaturan. Mao ginay kamaturan mga igsoon. Nagbuhat sila sa wala nila masabti. Karon dapat kini ang angay nilang buhaton. Kini ang angay litukon sa mga Katoliko kung manguros. Kamo mga Katoliko, kung manguros mo na inyong lituka. Inigtudlo ninyo sa agtang, mao na imong litukon. Hunaa. Tudlo kastiyan, ang imong tiyan. Di ba? Lihok duha ka abaga, kay mukaon ang baba. Kana ang dapat nga litukon sa mga Katoliko kung manguros. Kay ang imong pagpanguros, ang imong giaksyon natukma sa imong gipamulong. Maayong gabi Ma'am Noribet Villador del Rosario. Shalom po. Shalom. So, dapat mauna mga igsoon ang ilang buhaton. Inig panguros nimo tudlo sa agtang, di may kasangal, dili sa ngalan samahan, kundi ang imitudlo, hunaa. Kaya nang agtang atong hunaa ang imong tiyan. Lihok mga abaga, kay mukaon ang baba. Maunay sakto. Ang imong gilitok, natukma sa imong gitudlo, natukma sa imong giaksyon. Dili kay sa ngalan samahan, unya agtang ang itudlo. Sa ngalan sa anak, tiyan ang itudlo. Askang buanga. Di ba? Sa ngalan sa anak, tiyan ang itudlo. Sa ngalan sa Espiritu Santo, abaga ang itudlo, perting siyo pa. Kay wala matukma o wala mutukma ang imong gisulti sa imong gitudlo. Askang buringuga gyud hinuon mga igsoon. Dapat inyo ning masabtan og matugkad og mahuna-huna pag maayo among mga kahigalaan ng mga kaigsoon ng mga Katoliko. Wa ko magsulti ninyo nga kamaturan aron sa pagpasakit kaninyo og dili usab kini pagbugal-bugal kaninyo.
kundi pagpahigmata, mga igsuon kaninyo, sa inyong sayop nga baruganan, sa inyong sayop nga pagtuo. Ang cross ba, muni pangutana, ang cross ba ilhanan sa Kristyanismo? Ha? Dili. Ang cross mo ilhanan sa kamatayon. Ilhanan nga naay patay. Mao na ang cross. Tan-awa ang minteryo na puno sa daghang cross. Kay unsa may naas minteryo, mga patay. No. Tan-awa kung naay maligsan sa karsada og mamatay. Di ba? Ila dayong butangan og cross ang daplin sa karsada, ilhanan nga naay namatay. Oh, bisan gani kita makakita tag cross karsada, bisan la naa ginaligsan diri na pita oh. Kay nga naman naa may cross. Oh, sa to pa ang cross dili di ay ilhanan sa pagka-Kristyanismo, kundi ilhanan di ay sa patay. Ilhanan sa pagkamatay, ilhanan sa patay, ilhanan sa kamatayon. Dili di ay sa Kristyanismo. Oh. Ang mga simbahan nga naay cross, dagko ba kay cross ang mga simbahan ron sa mga Kristiyanos, apil ang Assemblies of God, Seventh-day Adventist na ay cross ilang simbahan, ha? Protestante na ay cross. Ang simbahan nga na ay cross, ilhanan ka na sa usa kadakong panteon or nitso, mga igsoon. Ang simbahan nga na ay cross, sama ka na sa nitso, sa minteryo, mga igsoon. Og ang mga nanimba ni anang simbahana, pulos mga patay. Nitso. Simbahan nga na ay cross, dako kayong simbahan na ay cross, nitso. Panteon nga dako. Panteon ka na nga dako. May panteon nga dako mga kaigsunan. Ha? Ang sulod sa maong panteon unsa man? Patay. Muna nga ang simbahan nga naay cross, nagsimbolo nas panteon nga dako. Nitso nga dako. Ug ang nanimba niya na pulos patay. Kay wala sa kamaturan. Oh, inaot nga inyo ning masabtan. Oh, napay laing tinunto sa mga Kristiyanos nga Katoliko. Unsa man ni siya? Si Maria ug si Hesus gihimo nilang magtiayon. Mag-asawa, gihimong mag-asawa si Maria ug si Hesus. Ngano man, mumama sila ni Maria ug mupapa sila ni Jesus. O di mag-asawa. Di ba? Mag-asawa na si Hesus ug si Maria. Kay Mama Mary, Papa Jesus. Oh, di mag-asawa. Di ba? Muna'y tinuod. Oh, shalom. Dato makilumad. Maayong gabi. Dapat unta kung mupapa sila ni Jesus, aw di mulula sila ni Maria. Mao tanay kamaturan. Pero nga unsa man hitabo mulula sila aw mumama sila ni Maria, mupapa sila ni Jesus niya. Anak man ka na ni Jesus ni Maria si Jesus. Kung anak ni Maria si Jesus, ni mo brother ka, kung mumama kang Maria, mukuya ka, kuya Jesus, kay igsoon ra mo. Mama man ni Maria, niya mama man ni Jesus si Maria. So kung mumama ka ni Maria, mukuya ka ni Jesus, mumanoy ka ni Jesus, mumanong ka ni Jesus. Oh, manoy Jesus, ana unta, manoy Jesus. Kay Mama Maria man ka. Muna naa, pero kung mupapa ka kang Jesus, Papa Jesus ang imong itawag, namulula ka ni Maria. Kay iya man ang inahan, maunay kamaturan, maunay makalilibog sa inyong mga Kristiyanos, ha? Nganong nga ingon ana man ang inyong pagtulunan. Lain pang binuang sa mga pangadji, lain pang binuang ang mga pangadji nila mga igsoon. Unsa man ning binuang nga pangadji sa Katoliko? Santa Maria, inahan ka sa Dios. Di ba? Mga hinalitukon, iampo mo kaming makasasala. Kanus aman in tao na himong inahan sa Dios si Maria. Mo nay pangutana diya. Kanus aman in tao na himong inahan sa Dios si Maria. Ang Dios walay sinugdanan ug walay katapusan, matud pa sa Salmos 90 bersikulo 2. Ha? Basahan na diya. Salmo 90 bersikulo 2.
Ang Dios walay sinugdanan ug walay katapusan. Ug asa mabasa sa Biblia nga si Maria inahan sa Dios. Naa ba? Bisag baliktaron pa nato basa ang Biblia. Wa gyud mabasa diya oy. Nga si Maria inahan sa Dios. Walay mabasa. Kini unta ang inyong litokon, mga Katoliko, tudluan ta mo. Santa Maria, inahan ka ni Hesus. Dili kay inahan ka sa Dios. Santa Maria, inahan ka ni Hesus. Kay inahan siya ni Hesus sa pagkatao, dili sa pagka-Dios. Mingon din mo, ka na si Jesus, di ba Diyos na? O di maura, inahan siya sa Diyos. Kaya Diyos na si Jesus, diya mo na sa'yo. Inahan siya sa pagkatao ni Jesus, dili sa pagka-Diyos ni Jesus. Kaya ang pagka-Diyos, walay inahan. Inyong gitinuntuhan ng mga tao. Tudloan yung bakak nga pagtulunan ng tao, o mga imperno. Ang way Katolikong maluwas, oy. Daghang Katolikong nahimong santos, gumikan na po na sa mga igsoon sa sila ra may magsantos-santos ilang kaugalingon, nalay mo bayad para mahimong santos ang usa ka tawo, mga igsoon. Now, santoson man na nila. Pero sa kamaturan way santos diya, way maluwas diya. Lain pang tinunto sa mga pangadji sa mga Katoliko. Lain pang tinunto. Unsa may tinunto nila na balay nga bulawan, iampo mo kami. Naabay balay nga moampo, manay pangutana. Nabuang na, di ba? Baso, sabag ang truck, sabag ang motor. Baso nga halangdon, iampo mo kami. Naabay baso nga moampo. Buang gyud. Buang gyud, mga kaigsunan. Bituon sa dagat, danagan mo kami. Mudanag bay starfish? Mudanag day na, kanang starfish. Bituon kunos dagat, danagan mo kami, askang yabaga. Napa, lantawan ni David, iampo mo kami. Ang naminaw nako nga mga Katoliko nga apil sa panalabtan, kanunay mo apil anang panalabtag na mamatay, so hito ani pagampo naa ni. Ako permin ako ni madungog maigsoon, kay nga naman, dire man gyud pultahan sa kong balay, muagi, kanang mag-arurag makadlawon, nga mo ni pangadjion. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Baso nga halangdon, iampo mo kami. Naway baso mo ampo. Bituon sa dagat, danagan mo kami. Mudanag by starfish. Buang yun mga kaisunan. Askang yabaga. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan nga garing, iampo mo kami. Naabay lantawan nga mo ampo. Kulokoy gyud mga kaisunan ang pangadjion sa mga Katoliko. Nya napay lain, sa langob nga among gipuy-an, imo kaming panabangan. Sus in town, kanus akama nakapuy og langob. Kamo diya mga Katoliko, kanus amo nagpuy og langob. Namutbot na mo sa inyong pagampo. Sa langob nga among gipuy-an, imo kaming panabangan. Kasagaran sa mga Katoliko, mga dato, na as mga mansyon nagpuyo. Bunggalo og mga balay. Askang kulukuya. Kanus amang ka nakapuyo og langob, wala in taon. Nganong wala man maimbestigar sa mga Katolikong profesional. Mga doktor, teachers, lawyers, mga mayors, congressman, mga Katoliko. Gising na mo. Imbestigahan ni ninyo nga pag-ampo. Kay abi ninyo mga igsuon, nga ang naglitok ni ining mga pangadjiya, mga profesional, mga teachers, mga abogado, mga titulado sa katilingban, apan daw mga walay buot ug walay salabutan nga nagsunod-sunod ni ining pag-ampua sa walay pag-imbestigar kung sakto ba ang maong pag-ampo. Mauna ang giingon ni Adonai Yeshua, ang buta nga magaguyod sa buta, silang duha mga hulog sa gahong. Mauna, nanas Matthew 15:14. Ang buta nga magaguyod sa buta, silang duha mga hulog sa gahong. Mauna nahitabo mga kaigsunan sa mga tanan Katoliko. Nahinumdum ko mga igsoon sa katarungan sa usa ka abogado nga CFD, dili lang nako nganlan,
Sa dihang nag-abot mi sa Bumbo Radyo kaniadto mga kaigsunan, nya ako maning gihisgutan, ako maning gipangutana kining mga pangadyo nila mga tinunto ng balay nga bulawan, iampo mo kami, baso nga halangdon, iampo mo kami, lantawan nga garing, iampo mo kami, lantawan ni David, iampo mo kami, ray na sa mga patriarka, iampo mo kami. Nabay ray na ang patriarka? Wala. Bitoon sa dagat, danagan mo kami. Ako ning gipangutana dito sa Bumbo Radyo sa usak abogado nga CFD. Nga matod pa niya sa iyang tuwag, nga kana kunong balay nga bulawan, lantawan nga garing, lantawan ni David, ug baso nga halangdon, mao kuno kana si Maria. Pagkatoy-toy. Mao kuno na si Maria. Si Maria kuno ang gipahinungdan ni ana. Kung maoron, nganong dili man ninyo idiretso pagsangpit si Maria. Pila rin pagsangpit, Maria, Santa Maria, iampo mo kami. Diretso, tapos ang pagampo. Anong iagi-agi pa magsambingay? Kay dili makasabot si Maria kung idritso paglitok ang iyang ngalan. Di ba kasabot si Maria kung idritso kag Santa Maria, iampo mo kami. Nganong iagi pa magbalay nga bulawan? Baso nga halangdon. As kambua nga bitaw mga kaigsunan. Giilad gyud ang mga tao. O ang mga tao wa say pag-imbestigar, sunod-sunod rasad ni ana nga pagampo. Mga teachers manalabdan, mga profesional mo appeals panalabdan pag nay mamatay. Unya wa maka-imbestigar ni ana nga pagampo mga igsuon nga moingon, balay nga bulawan, iampo mo kami. Padre, excuse me padre, mo ampo bay balay sa bulawan? Nabay balay mo ampo? Ano magpaampo man tas balay? Baso nga halangdon, iampo mo kami. Padre, kadyot lang, nabay baso nga mo ampo? Pero unsay tubag ni Sok Fernandez ni ini mga igsoon, gipangutana naman si Sok ni ini nga klases pagampo, niabot naman ni sa kang Sok. Unsay tubag niya? Nahinay ka na. Lisod na na usbon kay nahinay ka na. Ikaduha, wa man kuno ang mga tao magreklamo, bisan mga profesional wa man kuno magreklamo, wala man kuno mangimbestigar bahin niya na. Nagsunod-sunod ra magid kuno gyapon nga naghilom-hilom. Muna nga di na lang gid kuno na usbon kay nahinay ka na. As kang buang nga gyud mga kaigsunan. Buang gyud kayo. Naghulagway di ay si Maria sa balay nga bulawan. Matud pa ni attorney nga CFD mga igsoon. Naghulagway di ay sa baso nga halangdon si Maria. Pagkada kong tinunto ni anak mga kaigsunan, huwag kamaturan. Muna mga binuang nga mga pangadji, tinunto nga mga pangadji sa Romano Katoliko. Laing sayop nila, panahon sa misa. Inig-isa sa pare sa ostya. Moingon siya, Kordero sa Dios nga magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Tiling, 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 tiling. Panihapon ko no, mga kaigsunan. Bulahan ko no ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Bisag buntag sayo. Panihapon din ang buntag sayo. Nagmisa kag kadlawon. Nagbisa kag alasitis. Buntag unya. Panihapon din na. Iskang buang nga. Agapon na nila maimbestigar. Unya, mutubag ang mga tao. Ginoo, dili kami angay nga mukalawat kanimo. Di ba? Unya, mutubag ang pare. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Tiling, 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 tiling. Mao na. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa among simbahan. Asa sila nagsalig? Sa simbahan. Sa building. Building ang gisaligan. Daily ang Ginoo. Ayaw tanawa ang among mga sala. Unsay buot pasabot nila ni ana? Ang buot nila ipasabot ni ana nga pasagdahan lang ang ilang mga sala, bisan humag pangalawat mangawat, humag pangalawat mamayot, humag pangalawat mamulang. Pasagdahi ang among mga sala. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa namo sa imong simbahan. Pagsalig nila just building. Pasagdahan ang ilang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, building. Maoy tanawa, pagkatoy-toy. Ang ilang Ginoo, ilang tudloan,
nga Lord, Ginoo, ay tan-awa nga mong salaha. Tan-awa nga mong pagsalig diya sa building. Tan-awa nga mong pagsalig sa imong building, sa imong simbahan. Sa kambuanga gyud mga kaigsunan. Toy-toy gyud kayo. Anhita sa pagpangalawat. Pagpangalawat sa lawas ni Kristo. Atubang na ang mga tao sa pare. Nyakoptan sa pare ang ostya so ni maingon. Lawas ni Kristo, nganga mingka. Amen. Nya nganga ka. Ihungit sa pare ang lawas ni Kristo. Ang ostya, lawas ni Kristo. Ihungit sa pare sa imong dila. Nya imo tong kaunon. Gikaon sa baba ang lawas ni Kristo o gidiretso sa tiyan. Sa baba di ay kalawaton si Kristo. Dili di ay sa kasing-kasing. Dayag kayo diya sa Romano Katoliko nga si Kristo kalawaton nimo diha sa baba, dili sa kasing-kasing. Lawas ni Kristo, amen. Nga ihungit sa imong baba, imong gikaon. Diba? Ihungit sa imong baba, imong gikaon. Unya, diretso sa tiyan. Ang lawas ni Kristo na diretso sa tiyan. Unya, inigkalibang pagkaugma, diretso sa inidoro. Si Kristo asa napunta tuas Kasilyas. Ingon ana katunto mga kaigsunan ko. Dawato nato si Kristo. Dawato nato ang Misaya sa atong kasing-kasing. Sa atong pagtuo, sa atong pagkumpisal, pagsugid. Dili sa atong baba. Dili sa baba kalawaton si Kristo. Ang Misaya dili kalawaton sa baba. Kay modritso nas tiyan. Unya pagkaugma malibang ka, modritso nas Kasilyas. Toa si Kristos Kasilyas. Napuno na ang Kasilyas ninyo ni Kristo. Kay kada Domingo musimba ka, mga lawat ka. Pagka Lunes malibang ka, napuno na. Kada Lunes ka malibang, napuno na. Sa lawas ni Kristo ang imong Kasilyas. Nya pila mo kabuksakop sa panimalay nga mikaon sa lawas ni Kristo. Yun yung inyong gikalibang sa Kasilyas. Sagrado na inyong Kasilyas kay napuno ni Kristo. Magandang gabi po kay Brother Reniel. Reniel ba ni? Renier? Sa asa ni Dapita? Sa Bulacan. Magandang gabi po sa inyong lahat yan sa Bulacan, sa mga Mesianic. Okay, padayon ta mga kaigsunan. Unya, kuhaon sa pare ang bino, kuhaon sa ang bino, o kiisa, og moingon, kini mao ang kalis sa kaluwasan, ang dugo nga giula alang kaninyo og sa tanang mga tao, aron ang tanang sala mapasaylo. Niini, Panginom kamo nga tanan. Tiling, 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 tiling. Muna. Unya, pagkahuman, ang pare raday mag-inom-inom, pagkatoy-toy. Namakak ang pare, mga kaigsunan. Kay miingon ko siya, niini, Panginom kamo nga tanan. Niya, pagkahuman, siya rin ginom-inom. Diba? Ang pare sa Katoliko, mga igsuon, dili manghatag. Daw, di ay. Daw siya siyang mumpo. Mahal magunang mumpo. Padre, gamit palang kag tuba. Tuba as lubi ba? Aron ang tanan ninyong mga membro ba, paimno nimo. Gamit-gamit kag mumpo, unya manghangol ka. Di ka mo painom sa mga tao niya. Sa imong pagmisa, nilito ka, niini, Panginom kamo nga tanan. Kini mao ang kali sa kaluwasan nga ula alang kaninyo. Aron ang tanang sala, aron nga ang tanang mga tao. Og alang sa tanang mga tao, aron ang tanang sala mapasaylo, niini, Panginom kamo nga tanan, niingon ka. Niini, Panginom kamo nga tanan. Pagkahuman, ikaw ra gainom-inom. Di na makaka, namutbot ka, naghinangol ka, nagdinaw ka. Nya, malangit din na padre, kanang daw. Malangit din ang daw. Why daw nga makasulod sa langit? Kay ang daw usa ka paagis pagsimbag Dios. Mga dalo, usa na ka paagis pagsimbag Dios. Ilabi ang daluas pare. Mantener ba grapes Dios unta? Kanang grapes ba? Kutaon sa tubig. Aron ang tanang membro manginom. Kaya ini, Panginom kamo nga tanan.
Nya pagkahuman ikaw ray gainom-inom. Bisan sa Kristyan nimo, wa nimo paimna. As kan daw anhin na sadta sa misa sa patay. Matod pa sa doktrina ni John Tetzel, usa ka paring Romano Katoliko nga usa ka German man siya guro mangigsoon. Matod pa niya, sa higayon nga mo tagingting ang imong sensilyo sa kahon, ang kalag sa imong paryente mulukso gikan sa purgatorio ngadto sa langit. Og mao kini ang gisupakan ni Martin Luther. Usa nas giprotestahan ni Martin Luther mga kaigsunan nga doktrina nga inigtagingting kuno sa imong sensilyo diya sa kahon, ang kalag sa imong paryente, sa imong loved ones, mulokso gikan sa purgatorio ngadto sa langit. Apan nahimuot o gidawat sa Papa sa Roma ang doktrina ni John Tetzel. Nganuman, tungod sa pagmisa sa mga patay, nahuman nila pagdali ang St. Peter Church sa Vatican, mga kaigsunan. Nakatabang sa pagpahuman sa St. Peter Church sa Vatican ang misa sa mga patay, mga kaigsunan. Hilabihang dakuha sa kwarta ang natigom tungod sa misa sa patay. Naay espesyal ug naay ordinary. Sa ato pa naay barato ug naay mahal. Di ba? Kung espesyal, ngano nga may espesyal? Basin ka ng espesyal mga igsoon, basin ang kalag nimo sa purgatorio mag-elevator. Ang kalag sa pagsakas langit, mag-elevator espesyal man, elevator gamiton sakas langit. Kung ordinaryo, abasin kung maghagdanan lang. Di ba? Kay barato naman. Munang tinunto mga igsoon. Tinuod bagyod ang purgatorio? Ngunit pangutana, tinuod ba ang purgatorio? Pila ka beses ang tao magpamisa alang sa iyang patay aron maluwas? Pila ka beses? Nabay gihatag? Wala. Naghatag ba ang pare og limit kung pila ka beses misahan ang patay aron maluwas? Wala. Wala mga igsoon. Buot ipasabot walay kasiguruhan ang misa alang sa patay. Buot ipasabot nga walay kahumanan ang imong pagpamisa alang sa patay. Hangtod nga ikaw na lang sad ang misahan. Mo may tabo. Ikaw sige kag misa sa imong lolo, lola, mama, papa, hangtod nga ikaw na sad nga anak, ikaw na say misahan sa imong mga anak. Wa pagyapon maluwas, malangit ang imong lulog, lola nga imong gipamisahan, ang imong papag, mama nga imong gipamisahan. Wa gyapoy hono ang pagpamisa sa imong mga apo na unya alang sa imong lulog, lola. Wa pagyapon malangit. Walay kahumanan ang imong pagpamisa alang sa patay. Buot ipasabot man na anak mga igsoon ba nga walay kahumanan ang pagpamisa alang sa mga patay. Hangtod nga ikaw na lang sad ang misahan unya. Padayon ang misa kay walay na luwas bisan usa. Walay na luwas bisan usa. Bisan gani si Pope John Paul II gimisahan man sa mga kardinal kay naa pa sa purgatorio wala sad maluwas. Kung si Pope John Paul II wala maluwas, nga gihimo pa nilang santo, nahimong santo papa sa pila ka tuig sa tibuok kalibutan, gimisahan, kaya nga naman, wa maluwas. Unsa pa kaha ang mga ordinaryong mga Katoliko, wa kay maluwas ang papa. Nga gibantog tos tanan papa sa tibuok kalibutan, mura to'y pinakabuutan kuno nga papa, si Pope John Paul II. Pero pagkamatay, gimisahan sa mga kardinal, kay wa maluwas. Wa kay maluwas ang papa. Ikaw pa kang ordinaryong Katoliko, nagdahom kang maluwas ka. Misahan ka lang yapon. Pamisahan ka lang yapon sa imong mga anak. Kay ang imong kalag mapurgatorio. Way kaluwasan. O walay limit kung hangtod kanus ka nila undangan og misa. Mentras naa kay parenting buhi, magsigig pamisa nimo, way kahumanan. Wa agi kaluwasan. Unsa day ang purgatorio? Ang imong bulsa gipurga ni Padre Toryo. Mao di ay na mga kaigsunan. Habwaon sa ang kwarta nimo. Way malangit, way maluwas purgatorio. Habwaon sa imong kwarta diya. Ang imo ding kwarta, ang imo ding bulsa gipurga ni Padre Toryo. Mao nay purgatorio. Busa kamo mga Katoliko, hangyoan ninyo ang inyong mga printe nga nangamatay.
Katong mga nangamatay ba ninyo mga parente nga gisigihan na ninyo pamisa, hangyoan ninyo nga padamguhon mo nila kung naluwas na ba sila aron mohunong na mos pagpamisa alang kanila. Kay gisigihan mo og purga ni Padre Toryo. Hangyo ka. Naa ka. Bisag unsaon mga igsoon, katawanan ang maong mga pagtulunan. Munang nahibulong ko sa mga yabag na tao. Ano mo mingong silang Katoliko mo'y kamaturhan mo gitokod ni Kristo. Wa mas Biblia. Sa Apostol Pablo, Apostol Pedro, wagin maghisgot og Romano Katoliko. Wa maghisgot og Senyor Santo Niño. Si Maria wa na nila pasidunggis panahon sa mga apostolis. Na hinumdumi ninyo mga igsoon nga walay labot ang kwarta sa kaluwasan. Iman-ina ninyo ha? Walay labot ang kwarta sa kaluwasan. Dili nimo mabayran sa kwarta ang kaluwasan sa imong kalag. Munay timan-e. Dili nimo mapalit sa kwarta ang kinabuhi. Ha? Mapalit ba nimo kwarta ang kinabuhi? Asam nimo paliton ang kinabuhi? Sa ospital? Wa unta mga matay ang tao sa ospital. Ang mga milyonaryo nga kwartahan wala unta mga matay. Pila na ka mga milyonaryo ang nangamatay diha sa ospital. Ilang mga kwarta, bilyonaryo pag inang uban, pero patay. Kaya nga naman, ang kinabuhi dili mapalit sa kwarta. Ang kinabuhi nga walay katapusan imo lamang makaplagan pinaagi sa pagtuo kang adunay Yeshua HaMashiach mga kaigsunan. Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 36, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Elohim hangtod sa kahangturan. Asa nimo makaplagan ang kinabuhing dayon? Naa sa atong Misaya nga si Yeshua. Ang mutuo sa anak, kinsa mao si Yeshua Misaya, may kinabuhing dayon. Sa Juan 3:16, kabisado ninyo ng mga bersikulo ha. Kiko ahab Elohim at haulam. Kay gihigugma sa Elohim ang tibuok kalibutan. Natungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, si Yeshua Misaya, aron ang tanan nga mutuo og mosalig kaniya may kinabuhing dayon. Makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Bisag kwartahan ka pa. Dili di ay kwarta ang paagi sa pagbaton sa kinabuhing dayon, kundi ang pagtuo kang Yeshua Misaya. Ha? Apan kung dili ka mutuo ni Adonai Yeshua Misaya, magpabilin hinuon kanimo ang kapungot sa Elohim hangtod sa kahangturan. Ha? Ani ang mga ang-ang sa kaluwasan. Dunay upat ka ang-ang. Una, pagtuo. Tuohe si Adonai Yeshua nga mao ang imong Misaya og mao ang imong bugtong manluluwas. Munang-unang ang-ang sa kaluwasan. Unang lakang sa kaluwasan. Ikaduha, paghinulsol. Unsa man ang paghinulsol? Ang kuna nga ikaw makasasala. O ang paghinulsol teshuba sa Hebreo, meaning returning. Pagbalik sa kamaturan, pagbalik ngadto sa Elohim. Ang kuna nga ikaw makasasala kay tungod sa imong sala nahimulag ikaw sa Elohim. Nakasala ka kaniya pinaagi sa paglapas nimo o sa pagsalikway nimo sa iyang mga balaod o mga kasuguan. Mauna siya mga kaigsunan. Nakasala ka kaniya pinaagi sa pagsalikway nimo sa iyang mga balaod o mga kasuguan. Ikaduha, hinulsuli ang imong pagkamalinapason sa iyang mga sugo o mga balaod o hinulsuli ang imong pagkahugawan. Mauna ang ikaduhang ang ikaduhang lakang sa kaluwasan, paghinulsol. Di unsa lagi hinulsulan sa garang born again tuduan na makahinulsol. Unsa hinulsulan? Hinulsulan nimo ang pagsukol sa ginikanan o kaha ang pagkapalahubog, pagkasugarol, pagkakawatan o pagkabisyoso, pagkaadik-adik. Mo'y gihinulsulan. Pagka masinukolon sa ginikanan, mo'y gihinulsulan. Okay ra man na siya.
Pero ang pinaka-major nga sala sa tao mao ang pagbiya niya sa sugog balaod sa Adunay, mao ang pagbiya niya sa Tura. Mao na ang major nga sala. Ang pagbiya nimo sa Tura, ang pagtalikod nimo sa Tura, ang pagbiya nimo sa Shabbat kay nibalhin kag Domingo usa na ka major nga sala. Ang pagkaon nimo baboy, pagkaon nimo mga hugong pagkaon, mo na mga major nga sala nga wa hinulsuli sa mga Kristiyano sa mga born again. Kaya ilang ginulsulan ang ilang paghinabako, pagkapalahubog, pagkasugarol, pagkababaero, pagka adik-adik, mura na ginulsulan nila. Pero ang mga dagkong sala, batok sa sugog balaod sa Elohim, wa nila hinulsuli. Ang pagkamali na pason sa mga sugog balaod sa Elohim, o ang pagkahugawan, muy wa nila hinulsuli. So muna hinulsulan nimo. O ang tanang bisyo, hinulsulan sa nanimo. Kaya mga binuhatan naman nimo sa imong pagkatao. Unya, ikatulong lakang sa kaluwasan, pagpalusbog. Ikatulong lakang sa kaluwasan, pagpalusbog. Hugasi ang imong mga sala, pinaagi sa bautismo sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach. Buhat 2:38, mabasa nimo na. Pag ginulsol ka mo o magpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Yeshua HaMashiach alang sa kapasayloan sa inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Ruach HaKodesh. Onya sa buhat 22:16 nag-ingon, karon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og ilosbog ang imong kaugalingon ug hugasi ang imong mga sala pinagis pagtawag sa iyang ngalan. Ha? Mao na ang ikatulong lakang sa kaluwasan, pagpalusbog. Ang pagpalusbog sa tubig mo'y paghugas sa imong mga sala. Magpalusbog ka sa tubig sa ngalan ni Yeshua Misaya aron mapasaylo ang imong mga sala. Karon sa pamay imong ipaabot, tumindog ka og ilosbog ang imong kaugalingon og hugasi ang imong mga sala pinagis pagtawag sa iyang ngalan ni Yeshua Misaya. Ikaapat nga ang or lakang sa kaluwasan, paglahutay. Lahutay sa pagtuo, lahutay sa pag-alagad, lahutay sa pagtuman sa mga sugo og balaod sa Elohim, lahutay sa pagpamatuod sa kamaturan. Kay ang mga baptist, wa man makinahanglag lahutay, kulang man ang ila kay wa man kinahanglang lahutay, basta mo to luwas na. Unya, one saves, always saves. Mo man ang ila. Save forever. Munang ila. Bisag mo balik kas bisyo, bisag di na ka musimba, bisag di na ka mga lagad, luwas na ka. Tinunto, mga igsoon, ang mulahutay. Matod pas Mateo 24:13 ug 14. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. No. Ipadayon to nimo imong pagtuo. Ipadayon nimo ang imong pagstuman sa sugog balaod. Mga igsoon, ipadayon na nimo. Ipadayon nimo kay ang magpadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. O kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Elohim iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. So, iwali giday ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan mga igsoon. Iwali giday ang maayong balita. Munay sugo sa Biblia aron ang tanang tao masayod, mahibalo. No? Aron ang tanang tao mahibalo. So dalaygon kayo ang Adunay. No? Iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao. Kung munin atong gibuhat karon mga igsoon, sige tagwali sa Facebook. Mag-live ka kanon sa Facebook, wali ta aron makadungog ang tanang mga tao. Problema na ninyo mutuo mo sa dili. Kay kining akong pagwali, dili man ni pagpamugos. Pagpaukyab raman is inyong salabutan, pagtuo o kahibalo. Pagpahigmata raman mutuo ka, bulahan kag di ka mutuo, ako'y pakialam nimo. Mo nang iwali ni. Pinaagis Facebook, mas nindot ang Facebook kaysa radio. Kaysa radio, pila lang ka area ang mga cover sa radio. Kunya, di pa kakasiguro kung pila kabok ang naminaw. Kunya, humani mo gwalis o sa kauras sa radyo, iris na to, di na to mabalik sa sunod. Bita ang Facebook, kay bisag pagpila ka to, di naman ni ma-iris, ma-review man is tawag paminaw. Kunya,
abot pag inistibo kalibutan, tanan nga na ay mga Pilipinong, Cebuano, Bisaya nga tuas lain-laing nasod. Pag makakita ani nga wali, pwede siyang maminaw bisag tuwa pa siya sa layo kaayo nga nasod. Nga naman, di naman ni mairis. Muna atong pahimoslan ang kahigayunan. Iwali ang pulong may kahigayunan tawag wala. Dapat ugma pa man unta kus gabi mag-live mga igsoon pero ihatagan ako higayon karon bisag dili pa Syabat pero Roscodis ugma mga kaigsuunan. So basig dugay ko mauli no muna nga karon na lang akong gi-advance ang pagpaambit sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Hinaot nga inyong hinuktokan o pamalandungan timbang-timbangon mga igsoon. Gitagaan kag chance sa adunay sa pag gitagaan kag freedom. Unsa nga freedom? Tanan na siya. Kagawasan sa pagtimbang-timbang. Timbang-timbang nga ang imong nadungog. Ayaw kay makadungog ka, bagulbol ka, yaw-yaw ka, comments kag mga negative, sakit kay pulong ka, suko ka, masuko ka. Dili panahon sa kasuko ron. Dapat ang imong buhaton magtimbang-timbang. Ayaw ipairal ang kasuko, ayaw ipairal ang ka-high blood, ang kainit sa imong ulo. Dili na mo'y panahon nga ipairal nimo na, kung dili imong gamiton ang freedom nga gihatag sa adunay nimo sa pagtimbang-timbang sa imong nadungog. Tinuod ba ni o dili tinuod? Kanara. Ibase sa comparison method. Gamitag comparison method, timbang-timbang nga, basihi ang imong doktrina sa imong reliyon. Ibase ang imong nadungog dire, timbang-timbang nga, asay bugak, asay tinuod. Dili kay masuko-suko ta. Di na mo'y reaksyon sa mga taong wise. Ang taong wise, maghilom, tapos magtimbang-timbang. Tinuod ba niya ang gisulti? Dili ba? Naani mo ang katungod, kay naani mo ang freedom, kagawasan, mutuo ka ba o dili? Gamitan na. Imbestigaha. Ang kagawasan sa pag-imbestigar, gamita. Imbestigaha ang imong nadungog nga wali ni Brother Gideon. Timbang-timbang nga, imbestigaha. O niya, gitagaan pagkag freedom sa pag-research, kagawasan sa paghiling, sa pagtuon, sa pagsusi, nansusiha. Gamita ang kagawasan sa pagsusi. Kay gihatagan tag kagawasan sa adunay aron magamit nato para sa atong kalag. Pero kung ang imong ipairal ang kasuko, kayugot, kapungot, tapos manirado ka sa imong utok, manirado ka sa imong pagtuo, manirado ka sa imong desisyon, problema na nimo. Wa ko'y labot yan, di ba? So hinaot, nahatagan nimo panahon ang imong kaugalingon sa pagtimbang-timbang kalabot sa kamaturan nga imong nadungog mga igsoon. Mayong gabi kanatong tanan. Yisrael kay mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Shalom sa tanan natong mga viewers. And live video. And love